pag-asa, mibuti nga nalangay ang pagsugod sa panahon sa ting-uwan sa nasud tungod sa padayong epekto sa El Nino. Matud sa pag-asa nga ang habagatang parte sa Mindanao makasinati na og pag-uwan tungod sa epekto sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Si pag-asa Mactan weather forecaster Alkiblat nagkanayon nga basin sa ikatulong semana o katapusan karong buwan sa Hunyo, ideklarar ang panahon sa ting-uwan, depende kung makumplito na ang mga kriteriya aron mo deklarar og panahon sa ting-uwan. Sir Alkiblat, unsa man ang kriteriya aron makadeklarar na kita og rainy season? Ato pag-declare sa onset of rainy season is the whole country man, dilita mo specific kung usa ka lugar. Pero pabuto na to nga masatisfy ang kriteriya nga giset sa pag-asa. Ang kriteriya na walo ka istasyon sa pag-asa, monitoring o observatory station sa pag-asa, nga under sa kategory nga type 1 nga climate. Kaning mga lugar na nidapit sa western part of the Philippines, Iloilo, Palawan, Lawag, unang dapita diha, including Manila. Nga kanang mga lugar, pronounce kayo ang iyang gitawag kaning dry o wet nga season. Niya, sa walo ka buka na kinahanglang lima ka buok sa istasyon nga gi-assign, masatisfy ang kriteriya nga sa sunod-sunod nga ulan nga lima ka adlaw, kinahanglang mo rehistro og 25 millimeters or more o dili mo minus og usa ka milimetro kada adlaw. Kaya og ang usa pang indikasyon nga maka-declare ta og onset rainy season kaning ang hangin nato nga mo shift na from easterly sa southwesterly nga hangin. So ato na mapaabot kay dunay ang El Nino karon medyo na delay compared to last year nga June 10 nato gi-declare third week or before the end of this month, June.